Mga trabahante sa Rio 9 ug 13 mausbawa na sa ilang suhulan. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, aprobado na ang usbaw sa suhulan sa Region 9, samtang gipatuman na sa Caraga Region ang 30 pesos usbaw sa mga minimum wage earners sa rehiyon. Gianunsyo na sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB sa Region 9 ang dugang 35 pesos sa suhulan sa mga minimum wage earners sa rehiyon. Busa, ang kaniadto 316 pesos matag adlaw nga suhulan sa mga non-agricultural o retail services establishments, mamahimo ng 351 pesos sugod June 25. Sa agricultural retail service nga dunay 10 to 30 ka empleyado nga mosweldo og 303 pesos, mamahimo ng 338 pesos kada adlaw. Ang mga establishmento nga dunay usa hangtod 9 ka empleyado, 20 pesos ang idugang sa first tranche karong June 25. Samtang ang dugang nga 15 pesos magsugod karong October 1 sa second tranche. Dagdag tayo ng increase. This time, ang ginawa natin para hindi naman sila tatamaan abruptly ng 35 pesos, ginawa nating dalawang beses yung pagpataw ng wage adjustment. Meaning to say, naging staggered yung ating adjustment. Dugang 500 pesos sab alang sa mga kasambahay sa chartered cities ug first-class municipalities. Busa, ang kaniadtong 3,500 pesos nga bulanang sweldo, mamahimo ng 4,000 pesos. Samtang ana-ana sa 3,500 pesos ang bagong minimum wage sa mga kasambahay sa ubang lungsod sa rehiyon. Not described as a first-class municipality or city, from 3,000 ay nagiging 3,500. Sa bagong usbaw sa sweldo, managlahi ang reaksyon sa mga empleyado. Dakong tabang ni sa kuha sir tungod sa expenses nato pang adlaw-adlaw, sa pamasahe nato. Ang kay tungod ang gasolina karon taas naman. Dayon sa expenses nato sa atong panimalay. Sa aming mga empleyado, medyo malaki rin na may tutulong namin sa mga bagong pagtaas ng sahod ngayon. Kasi unang-una, pamilyado akong tao, marami akong kailangan bilhin regarding sa mga gamot, pangangailangan araw-araw. Kaya mahalaga yung pagtaas ng ngayon na sahod. Sa karon makatabang man sir, pero mas kinahanglan namo na more increase pa jud siya. Kasi karon na panahon, nas tanan halos na nagtaas na ang mga presyo, tanan pamaliton, na pamisedyante, mas kulang gid siya, mas kinahanglan pangayo namo na mas increase pa yung tani. Ana-ana sa halos 270,000 ka empleyado sa private establishments ug halos 19,000 ka kasambahay sa rehiyon ang makabenepisyo sa maong wage hike. Naging basihan ng ating wage board coming up with the decision of this amount ay yung ating consumer price index. Napaka-technical siya kasi we base on figures. And ayaw ho natin na to come up with an amount na wala tayong scientific basis. Sa Caraga Region, gipatuman na ang 30 pesos nga usbaw sa suhulan sa mga empleyado sa rehiyon. Matod sa DOLE, mahimo ng 350 pesos ang inadlaw nga sweldo sa mga empleyado. Ang 305 pesos kaniadto madugangan og 15 pesos nga cost of living allowance o COLA ug ang usbaw nga 30 pesos. Sara, miapila ang Department of Labor and Employment sa mga employers na kung mamahimo sundon kini o tumanon kini ang wage orders aron malikayan ang posibleng penalty kabahin aning wage orders nga mandato sa Department of Labor and Employment. Sara? Okay, dagang salamat, Efren Mamak.